Ikaw ba? Kung dili ti kaapason ngadto sa imong mga kumpare no, di ka kaunang uli. Sige lang, inom. Naunsa ka na panagsar na kay ang trabaho permente. Panagsa. Panagsa din ang kada uli nimo gikan sa trabaho adto ka punta sa imong kumpare. Sama adto ka mulumlum didto. Sa may manasukan ba naunsa man taong ka oy. Siya ro sa wa jud kay na kung ano nasuko ko nimo. Kuno na ako no be. Ay, sus, di ka angay masuko. Kay ako barkada ra na ako ah. Wadto ko sa mga kumpare, ana ra na ba? Oh, gani. Imo mga kumpare gani. Siya ra sa wala jud kay hinumduman kung ano naglagot ko nimo. Sige lang kag na imong naong ano sa imong barkada. Ug sa makabaylo mong dagway. Sa man jud imong nasukan ba? Ano mo tana pumangka? Kibaw na jud ka ana oy. O tinuod ang imuhang sweldo. Imong hatag na tanan ako pero dili makikana ra problema oy sus biya. Ah, unsa-unsa pa man imong laing problemahon di ay. Unsa man ka oy? Sa man ka wala kay common sense diha siya rom sa ka kagets kung ano nang luod ko nimo. Hapoy sa nimo. Bahala ka oy diha ka. Ako ad mula ka ako kay ako ra sa pahungas kung kalagot nimo. Sa lisod yun yung mga daot, mga niwang sa... Ay, blaron. Ha, siguro gamay na kay dugo. Uy, Mars! Ay, Mars! Ano ba santo man kay kagnaw? Na, sus. Kibaw na ka Mars. Nang luod na pud ko sa kumbana pod. Saan naman sa imong giluoran? Uy, magsige ang pagpanluod at imong bana. Dugay, maglahan jud ka. Da akong bana oy kay kanang dili kayo ka gets ba? Dili kayo pick up kay baw na siya nga once ang babae mangluod nila. Mao na gina. Sus, Grabe grabe ko mo sus. baglok ng gabi, Mars. Mong galugluod ka. Dili kay gabi lang. Pila na mo simana naman siguro. Si Mana na kang Oh, waag. simana na kinsam ko na di mangluod kuno anak kuno be. Ako ana, Mars, manghagis jud ko, Mars. Oy na na, di nahagisan di na. Manghagis ko, uy, madahan. Oo. May May pud pud ako ni atong kapuslanan din ni kada gabi Gani. magtikongkong na lang sa tuwa, Mars. Mao gani na wala dili na maukayan mo. Murag masiradong bang nag. Uy, bawaan ta mapagwa ta nagminyo, Mars. Oh, mao Mao na nang kalaki ha. Ayo ayo lang sad. Ay, magminyo kay. Hindi ko magminyo gud. Di mao lagi nga mao lang sa nang kung si Mana nga di ta Gani. kayon nga ganahan bitaw ko kayon tag magabi di ba? Unsa ka kung hagil ano or maukayan ko no? Ana na lang na Mars. Kada uli sa imong bana ay pagmurumuro. Ah, dili ko magmurumuro. Dili ka maligo. Pahumot ba? Malik ang walang ko pahumot kay wa koy kapalit. Saan di pagmurumuro Mars para ukayon kada gabi na imong Mars. Ah, ginahana din na. Oh, Ay, ako ang ulion na kumbana din Mars. Ah, dito, ay ay, basig. aron may na lang babasin mo ukayan ko niya. masiglain ko rin okay dito. Ah, mapatyan din ako siya Mars. Ah, sige Mars ah. Salamat sa imong tambag ah. Bye-bye Mars. Bye-bye. Ita ni asawa, no? Luuran sa puton. Uy, na, may kay na, manabalik ka din. Yung balik siguro dayon. Wala na ka nagsapot-sapot. Ayun na imong mood. Oh, okay na ko eh. Naro ko nasugatan ka sa unahan ba nga nakapaayo sa kong mood. Ay, isa magwapo. Sa- Ay, ay, wala. Eh. Wala ko may laing gwapo sa kumparan. Aw, ikaw ra. Yeah. Unsa man di imong giludluura may lad ba? Eh, ato nang istoryahan. Ato nang solusyonan. May radyo nang utanak kay Rabia kaslo sa pick up nimo oy siya naman sad ka. Pick up sa ba? Sino pick up ba? Slow ka sa akong pick up ba kana sa akong pagpangluod nimo ba wa ka ka-gets dayon. Wala mo na na ha. Kung sa usa ka semana, trabaho barkada na lang jud ka ay. Ano maganda trabaho? Ang barkada, gamay ra man nag oras mas dako kung oras din nimo ba? So, Ako lagi kag oras lagi nako pero wala naman tay ana-ana. kanang anak-anak. Ang bata sa kama ba wala na ta ana. Mo na sinalagutan nimo.